Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Sud-o nga ako, o maayo, ug maaghop nga Hesus. Mapaubsanon, nagaluhod ako sa imong atubangan, ug mainiton, nagaampo og nangamuyo kanimo. Isilsil sa kailadman sa akong kasing-kasing, ang mga buhing pagbati sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ingon man sa paghinulsol sa akong mga sala, ug sa malig-on nga saad sa pag-usab sa akong kinabuhi. Mahigugmaon ug mahinuklugon, nagapamalandong ako sa imong lima ka mga kasamdan. Nagadumdum ako sa mga pulong ni Propeta David nga miingon bahin kanimo. Gipalagbasan nila ang akong mga kamot ug mga tiil, o gipaihap nila ang akong mga bukog. Pagbansay sa paghinulsol. Ginoo kong Hesukristo, nagabasol ako sa akong mga sala nga tanan. Sa bug-os kong kasing-kasing, tungod sa kahadlok nga mapildi ko ang langit ug mahulog ako sa impyerno. Apan labi na gayud, tungod kay nahigugma ako kanimo, Diyos ko, hingpit nga kaayo og takos sa tibuok kong gugma. Nagasaad ako og malig-on, nga dili na ako makasala pag-usab, og nga likayan ko ang mga kahigayunan sa pagpakasala. Amen. Anima Christi. Kalag ni Kristo santo sa ako, lawas ni Kristo luwas sa ako. Dugo ni Kristo tagbawa ako. Tubig sa kilid ni Kristo hugasi ako. Kasakit ni Kristo lig-una ako. O maayo nga Hesus, pamatia ako. Sulod sa imong mga samad, panalipdi ako. Ayaw itugot, nga mahimulag ako. Sayawan-on nga kaaway, labani ako. Sa takna sa kamatayon, tawga ako. Ug kanimo, dada ako. Uban sa mga santos sa pagdaig kanimo sa gihapon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabil, ug ang akong baba magsangyaw sa imong pagdaig. O Dios, umari ka ug agaka ako. O Ginoo, pagdali aron pagtabang kanako. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, ang iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, og nataw gikan ni Maria nga ulay. Nagantos siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan, ang makagagahom sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan.
Umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang unang misteryo sa kalipay, mao ang pagpanamkon sa mahal nga birhen sa anak sa Dios. Palandunga, ang mapaubsanon pag-uyon sa kabubuton sa Dios ni Maria. Sa pagpahibalo ni Anghel Gabriel kaniya nga siya napili sa Dios nga inahan sa manunubos, namulong. Ania ang ulipon sa Ginoo, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Diha-diha ang anak sa Dios nagpakatao diha sa iyang ulay nga tiyan. Pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo, magampo kita nga makabaton ug mapaubsanong pagpahiuyon sa kabubuton sa Dios. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo.
Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasaylua kami sa among mga sala kanimo. Ipahilayo kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. Mama Maria, pinaagi sa imong panabang, itugot na ngamuyo kami kanimo. Ipadangat ang kalinaw sa among banay, sa among nasud, ug sa tibuok kalibutan. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay, mao ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Palandunga, ang gugma ni Maria sa iyang isig katawo. Sa pagkasayod niya nga ang iyang tigulang igagaw nagsabak ug unom ka bulan, miadto dayon siya sa balay sa iyang igagaw aron siya makatabang niini sulod sa 3 ka bulan. Magampo kita nga makabaton kanunay ug gugma sa isig katawo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan.
umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasaylua kami sa among mga sala kanimo. Ipahilayo kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. Mama Maria, pinaagi sa imong panabang, itugot na ngamuyo kami kanimo. Ipadangat ang kalinaw sa among banay, sa among nasud, ug sa tibuok kalibutan. Amen. Ang ikatulong misteryo sa kalipay, mao ang pagkatao ni Jesus didto sa Belen. Palandunga, ang pagpaubos ni Jesus nga nagpakatao nga kabos didto sa usa ka langob nga nahimong kamalig sa mga hayop sa lungsod sa Belen. Magampo ta nga makabaton og gugma sa kabos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa, luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios,
igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasaylua kami sa among mga sala kanimo. Ipahilayo kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. Mama Maria, pinaagi sa imong panabang, itugot na ngamuyo kami kanimo. Ipadangat ang kalinaw sa among banay, sa among nasud, ug sa tibuok kalibutan. Amen. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, mao ang paghalad sa Diosnong bata didto sa templo. Palandunga, ang pagtuman sa balaod sa Dios ni Maria ug Jose, pinaagi sa paghalad kang Hesus sa nagpanuigon pa ug kap-atan kaadlaw didto sa templo sa Jerusalem. Bansayon ta ang pagtuman sa balaod sa Dios ug sa iyang simbahan. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo.
Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasaylua kami sa among mga sala kanimo. Ipahilayo kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. Mama Maria, pinaagi sa imong panabang, itugot na ngamuyo kami kanimo. Ipadangat ang kalinaw sa among banay, sa among nasud, ug sa tibuok kalibutan. Amen. Ang ikalimang misteryo sa kalipay, mao ang pagkawala ug pagkakaplag kang Hesus didto sa templo. Palandunga, ang kaguol ni Maria ug Jose sa pagkawala ni Hesus. Sa nagpanuigon kini og napulo og 2 ka tuig. Human sa 3 ka adlaw nga pangita, nakaplagan nila si Jesus didto sa templo, taliwala sa mga makinaadmanon nga nangahibulong sa iyang kinaadman. Paninguhaon ta nga magpuyo kanunay sa Dios nung kinabuhi, aron si Jesus dili mawala kanato. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo.
ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa, luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, og bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Hesus ko, pasaylua kami sa among mga sala kanimo. Ipahilayo kami sa kalayos sa impyerno,
ug dada ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. Mama Maria, pinaagi sa imong panabang, itugot na ngamuyo kami kanimo, ipadangat ang kalinaw sa among banay, sa among nasud ug sa tibuok kalibutan. Amen. Maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, ang mga gihingin lang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo ug nagapanghila kami, dinhining walog sa mga luha. Nan among mag-alampo, ilingi mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon. Ug kun ubos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo kanang imong anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami, santa nga inahan sa Dios, aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Jesucristo. Ave Maria Purissima, simpliciado y concebida. Litania sa mahal nga Birhen. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo pamatia kami. Kristo patalinghugi kami. Diyos Amahan sa kalangitan, kaluy-an mo kami. Diyos Anak manunubo sa kalibutan, kaluy-i kami. Diyos Espiritu Santo, kaluy-i kami. Santa Trinidad, Diyos nga usa, kaluy-i kami. Santa Maria, iampo kami. Santa nga inahan sa Diyos, iampo mo kami. Labing santa sa tanang mga ulay, iampo mo kami. Inahan ni Kristo, iampo mo kami. Inahan sa grasya sa Diyos, iampo mo kami. Inahan sa tim-os nga gugma, iampo mo kami. Inahan sa bug-os nga kaputli, iampo mo kami. Inahan sa way bugto nga kaulay, iampo mo kami. Inahan nga sa kadautan wala maduhig, iampo mo kami. Inahan nga sa sala wala mabuling, iampo mo kami. Inahan nga angay higugmaon, iampo mo kami. Inahan nga katingalahan, iampo mo kami. Inahan sa maayong tambag, iampo mo kami. Inahan sa magbubuhat, iampo mo kami. Inahan sa manunubos, iampo mo kami. Ulay nga sa kaalam walay ingon, iampo mo kami. Ulay nga gitahod namo, iampo mo kami. Ulay kansang mga kadayganan giawit namo, iampo mo kami. Ulay nga labing gamhanan, iampo mo kami. Ulay nga labing maluluyon, iampo mo kami. Ulay nga labing matinumanon, iampo mo kami. Salamin sa kasantos, iampo mo kami. Tinubdan sa kaalam, iampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay, iampo mo kami. Kalis sa kinabuhing espirituhanon, iampo mo kami. Kalis sa kadungganan, iampo mo kami. Mabulukong kalis sa paghalad, iampo mo kami. Rusa nga dili matukib, iampo mo kami. Lantawan ni David, iampo mo kami. Lantawan ni Garing, iampo mo kami. Balay nga bulawan, iampo mo kami. Arka sa kasabutan, iampo mo kami. Ganghaan sa langit, iampo mo kami. Bituon sa kabuntagon, iampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton, iampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala,
iampo mo kami. Maglilipay sa mga naguol, iampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. Rayna sa mga anghel, iampo mo kami. Rayna sa mga patriarka, iampo mo kami. Rayna sa mga propeta, iampo mo kami. Rayna sa mga apostoles, iampo mo kami. Rayna sa mga martir, iampo mo kami. Rayna sa mga confessor, iampo mo kami. Rayna sa mga ulay, iampo mo kami. Rayna sa mga santos nga tanan, iampo mo kami. Rayna nga gipanamkon sa way sala nga panulundon, iampo mo kami. Rayna nga gidala ngadto sa langit, iampo mo kami. Rayna sa santos uyamot nga rosaryo, iampo mo kami. Rayna sa kalinaw, iampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pasaylua kami Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, patalinghugi kami Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Rayna sa santos uyamot nga rosaryo, igampo mo kami, aron mahimo kaming angayan sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Dios, kansang anak nga bugtong, nagadangat alang kanamo ug mga ganti sa tunhayng kinabuhi. Pinagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nangamuyo kami nga itugot nimo unta nga pinaagi sa pagpalandong niining mga misteryo sa santos uyamot nga rosaryo sa mahal nga Birhen Maria. Maawat namo ang naa nila ug madangat namo ang ginasaad tungod sa maong Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Ang Dios nung panabang mag-uban unta kanato sa kanunay. Amen. Ang tanang kalag sa mga nangamatay makabaton unta ug kalinaw pinaagi sa kaluoy sa Dios. Amen. Pagampo, paghinlo sa dugo sa pamilya ug kaliwatan. Langit nung Amahan, nagadangup kami kanimo. Isip imong mga anak sa dakong panginahanglan sa imong tabang. Gikinahanglan namo karon ang kabaskog sa panglawas, kaupayan, espirituhanong panginahanglan ug panginabuhian. Kadaghanan sa among mga suliran, mga bunga ra usab sa among kaugalingong binuhatan, kapakyasan ug kasalanan, nga tungod niini nagbasol ako ug nangayo sa imong pasaylo Ginoo. Apan labaw usab namong pangayoon ang pasaylo sa mga sala sa among kaliwatan nga nakaapekto karon dinhi kanamo, ug mao'y hinungdan nga kami karon sa wala damha nagantos sa balatian sa panglawas, huna-huna pagbati ug sa kahimtang. Ayuha kami Ginoo niining tanang kadaot, tabangi kami pagpasaylo kanila, buhi man o patay nga sakop sa among pamilya. Gipasaylo namo sila nga nakahimog kadaot kanamo o sa among banay. Bisan pa sila kansang gibuhat kaniadto, giantos pa namo hangtod karon. Sa ngalan sa imong Dios nung anak nga si Hesukristo, ug sa gahom sa balaang Espiritu, pangayoon namo kanimo Amahan, nga luwason mo kami ug ang tibuok namong pamilya gikan sa pagka-impluwensya sa dautan. Palingkawasa ang tanang buhi ug patay nga sakop sa among pamilya. Lakip kadtong dili namo paryente nga among gikauban sa dugayng panahon ug nahimong kabahin sa among kinabuhi. Ilabi na usab sa among mga ig-agaw, kaparyentihan ug kahigalaan. Hawasa kami gikan sa tanang matang sa kadautan nga nakagapos kanamo
ug pinaagi sa imong mahigugmaong pagtagad kanamo langit nung Amahan, ug sa dugo nga giula sa imong anak nga si Jesus. Nangamuyo kami nga imong ibubo kanamo ang imong mga panalangin ug ang kaluwasan sa among mga igsuon nga nangamatay na. Ayuha ang tanang samad nga nakaapekto kanamo sukad pa kaniadto. Ug panalangini kami ug ang umaabot pa namong mga kaliwatan. Kining timaan sa krus ni Jesus, ibutang namo kini ibabaw sa matag usa nga sakop sa among banay. Ingon man sa among mga kaliwatan, pangayoon namo nga ang makahinlo nga dugo ni Jesucristo muhugas sa kutay sa dugo sa among kaliwatan. Ipadala ang anghel nga tigpanalipod ug tuguti si Arkanghel Rafael, ang patron nga mananambal sa pagpasiugda ug Dios nung pagpang-ayo dinhi kanamo. Ug pinaagi sa imong gahom, matul-id sa gihapon ang among pagpuyo. Padad-i ang among pamilya ug mga anghel nga magbalantay aron pagpanalipod, pag-ayo, paggiya ug pagdasig sa tagsa-tagsa kanamo sa tanan namong panginahanglan. Itugot nga ang imong makaayong gahom maangkon namo niining taknaa ug magpadayon kini sumala sa imong kabubuton. Sa among pamilya, Ginoo, pulihi ang nakagapos kanamo sa balaang panaghiusa sa gugma sa pamilya, ug usab makabaton kami glawom nga panaghiusa diha kanimo, Ginoo, pinaagi sa Espiritu Santo ug sa imong anak nga si Jesus. Itugot nga ang pamilya sa Santissima Trinidad magbugkos kanamo pinaagi sa iyang pag-amuma ug pag-atiman aron kami makasinati ug masayod sa kahupong sa maayo nga relasyon. Giampo namo ang tanan bisan ang wala namo malitok niining mga pangaliya nga among giampo uban sa mahal nga Birhen Maria, among inahan sa kanunayng panabang, pinaagi sa gamhanang ngalan ni Jesus. Amen. Ang memorare. Hinumduman mo, o mahimayaon o yamot nga Birhen Maria, nga wala pagayud dungga, nga may usa nga midangop sa imong panalipod, nangayo sa imong panabang, nangaliya sa pagpangama nga imong gibiyaan. Dinasig niining pagsalig, nagadangop ako kanimo, uulay sa mga ulay akong inahan. Kanimo miduol ako sa imong tubangan, ania ako puno sa kasalanan ug sa kasubo. O inahan sa Dios, ayaw tamaya ang akong mga pag-ampo. Hinunua sa imong kaluoy, pamatia ug ihatag ang akong gipangayo. Amen. Pag-ampo ngadto kang San Miguel Arkanghel. San Miguel Arkanghel, panalipdi kami sa inadlaw-adlawng pakigubat. Bantay kami batok sa mga kadautan ug sa mga litag sa yawa. Mapaubsanon kaming nagaampo, nga ang Ginoo magapahawa sa yawa. Ug ikaw, o prinsipe sa kalangitan, nga may gahom sa Ginoo, pahawaa ang mga daotang espiritu kinsang nagangulob sa tibuok kalibutan aron pagpangita alang sa kaalautan sa kalag. Amen. O Maria, Reyna sa tanang mga santos, iampo mo kami. Pag-ampo ngadto sa Espiritu Santo. O Marika, Espiritu Santo, pun-a ang mga kasing-kasing sa imong mga matuhon, og dilaaba kanila ang kalayo sa imong Dios nun nga gugma. Ipadala ang imong espiritu ug mamugna sila, ug mabag-o nimo ang dagway sa yuta.
Magampo kita. O Dios, kinsa tungod sa kahayag sa Espiritu Santo, nagtudlo sa mga kasing-kasing sa mga matuohon, itugot nga sa maong Espiritu makatagamtam kami unsa ang angay ug matarong, ug makapahimulos kami sa iyang kalipay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsaon pagtarong sa kinabuhi? Una, tumana ang mga sugo sa Dios. Higugmaa ang Dios labaw sa tanan. Higugmaa ang imong isig katawo sama kanimo. Ikaduha, pagampo kanunay sa santos nga rosaryo ug itugyan ngadto sa Ginoo ang imong tibuok kinabuhi aron mabuhong ka sa mga panalangin. Kung panulayon ka, dangop dayon sa pagsangpit sa panabang ni Jesus ug Maria. Ikatulo, kung nakasala ka, hinulsuli ang imong mga sala ug ikumpisal ngadto sa pari, labi na kung nakasala ka og dako, aron mapasaylo. Ikaupat, pagtapat, pagpugong sa pagpakasala, ug likayi ang mga kahigayunan, mga daotang barkada, daotang basahon, daotang salida o talan-awon, daotang lugar. Ikalima, simba og kalawat sa masubsob aron ang grasya sa kasantos magtubo diha kanimo. Ikaunom, basa sa Biblia kada adlaw ug sa ubang mga maayong basahon aron dili ka dali matintal sa pagpakasala. Ikapito, bansaya ang mga Kristohanong hiyas, pagbinuutan, pagmatinabangon, pagmatinahuron, pagmapailubon, pagmaaghop, pagmaluluyon, pagmaligdong, pagmatuhon, pagpugong kanunay sa kaugalingon, pagmaputli, pagmanggihatagon, pagkugi kanunay. Jesus, maaghop ug mapaubsanon ug kasing-kasing. Himua ang akong kasing-kasing nga sama sa imong kasing-kasing. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan da ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga saad sa mahal nga birhen, alang niadtong magmakanunayon sa pagpangadyi sa santos nga rosaryo. Una, kanilang tanan nga sa dakong debosyon mangadyi sa rosaryo, isaad ko ang akong linain nga panalipod ug mga dagko kaayong panabang. Ikaduha, kadtong makanunayon sa pagpangadyi sa akong rosaryo, makadawat og mga talagsaong grasya. Ikatulo, ang rosaryo mahimong makagagahom kaayong taming
batok sa impyerno. Muguba siya bisyo, mupalingkawas gikan sa sala ug mubungkag sa erehiya. Ikaupat, ang rosaryo mulambo sa mga bertud ug mga maayong buhat, ug mupadangat alang sa kalag ug labing daghan nga mga kaluoyng Diosnon. Diha sa mga kasing-kasing mahimong kailisan ug gugma sa Dios, ang gugma sa kalibutan. Mituboy kaniya ngadto sa mga tinguhang langitnon ug tunhayng mga kabulahanan. Magsantos unta sa ilang kaugalingon ang kalag niining mga pangiba. Ikalima, kadtong magtugyan sa ilang kaugalingon nga rikanako pinaagi sa rosaryo, dili gayud abuton og kadaot. Ikaunom, kadtong mangadji sa tinuoray sa akong rosaryo, samtang magpalandong sa iyang mga misteryo, dili gayud dag-on sa katalagman, ni mamatay sa daotan nga kamatayon. Makabig ang mga makasasala, ang matarong magtubo diha sa grasya ug mahimong takos sa kinabuhing dayon. Ikapito, kadtong sa tinuoray dibuto sa akong rosaryo, dili gayud mamatay nga dili makadawat sa panabang sa simbahan o hawa sa grasya. Ikawalo, kadtong mangadji sa akong rosaryo, makakaplag sulod sa ilang kinabuhi ug sa takna sa ilang kamatayon, sa kahayag sa Dios, sa kabuhong sa grasya ug makapaambit sa mga pahanungdan sa mga santos. Pagawson ko sa labing madali gikan sa purgatorio ang mga kalag nga dibuto sa akong rosaryo. Ikanapulo, ang mga tinuod nga mga anak sa akong rosaryo makaangkon sa labing dakong kalipay sa himaya didto sa langit. Ika-11, madawat mo kadtong imong gipangayo pinaagi sa imong rosaryo. Ika-12, kadtong magsangyaw sa akong rosaryo, makadawat ka nako og panabang diya sa ilang kalisdanan. Gitugot ka nako sa akong anak nga kadtong tanang sakop sa konfraternidad sa rosaryo, makakaplag og kauban nila sa kinabuhi ug kamatayon ang mga santos sa langit. Ika-14, kadtong mangadji sa kinasingkasing sa akong rosaryo, maoy akong pinalangga nga mga anak, mga igsuon ni Jesucristo. Ika-15, ang debosyon sa akong rosaryo mausa kasiguradong timaan sa kaluwasan. Ang mga saad sa mahal nga birhen gisulti ngadto kang Santo Domingo ug bulahang alan.